Mao gibutaran na to ang presidente si Bongbong Marcos tungod sa ihang pagsulti no sa kining 20 pesos nga bugas mga kaistorya. Maing adlaw na sab kanato mga kaistorya, ani ana sab ta sa atong reaksyon nga vlog kabahin ni atong mga isyu sab sa atong nasod mga kaistorya. Nako ihatag nga reaction vlog nyo karon mga kaistorya kabahin ni atong sitwasyon karon tungod kay sa atong nakita mga kaistorya, base sa saad or pangandoy no ni PBBM nga mahimong 20 pesos ang kining bugas mga kaistorya. Pero kining video ako ipakita nyo kaninyo mga kaistorya ato ning analyson tanig maayo mga kaistorya ug unsa gi meaning o pasabot niini mga kaistorya. Ato ning tan-awon kung unsa gi pasabot ani mga kaistorya no. So kini nga video tungod kay atong maging nakita nga sa kadaghanan nato nga mga Pilipino, mao gibutaran nato ang presidente si Bongbong Marcos tungod sa ihang pagsulti no sa kining 20 pesos nga bugas mga kaistorya no. So mao na nga karon mga kaistorya sa atong nakita usab labi na dinhi sa dakpayan sa Visayas ug sa Mindanao nga medyo nalanganin gid ang mga katawhan mga kaistorya tungod kay sa iyang pag-isulti nga mahimong 20 pero atong nakita nga na 50 pataas magud mga kaistorya. Pero ato ning tanawon nga video kung unsa gi meaning or pasabot sa iyang pagsulti sa 20 pesos mga kaistorya. So mo nga video ako ipakita nyo mga kaistorya no ang 20 pesos nga iyang gisulti atong tanawon. Na raw natutupad ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na maibaba sa 20 pesos kada kilo ang presyo ng bigas. Pagbibili ng bigas, kinukuha sa NFA, kinukuha sa buffer stock, doon lang hindi kumikita ang NFA. Kung ano yung pinambili nila, ganun din ang presyo. Kaya't yung nakita ninyo yung bigas, 25 pesos. Palapit na tayo doon sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero palapit na tayo doon sa aking pangarap na mag 20 pesos. Pero so mao na mga kaistorya no ang iyang giingon nga pangarap ang iyang gisulti mga kaistorya. So unsa man ning pangarap mga kaistorya, Tagalog man ni mga kaistorya no. So base sa atong nakita bisan sa mga dictionary masabtan man nato mga kaistorya, ang kining pangarap mga kaistorya mao ni siya ang pangandoy sa Bisaya no, mga Cebuano nga pinulungan, pangandoy ni siya mga kaistorya. Pero base sa report nga atong nakita mga kaistorya sa gisulti sa Anchorman, Na raw natutupad ang pangako ni Pangulong Bongbong Marcos na maibaba sa Anchorman ug bisan dinhi sa title sa video, pangako ang giingon sa mao nga social media nga videos mga kaistorya no. So unsay kalainan sa pangako ug sa pangarap mga kaistorya? Ang giingon diri mga kaistorya mao ang sa in English ani pangako pero sa English ani word of honor, promise or pledge. So saad siya mga kaistorya no ang giingon nga pangako. So unsa puning pangako ug kining pangarap mga kaistorya, unsa puy pasabot nining pangarap mga kaistorya atong tan-awon dinhi kung unsay pasabot nining pangarap. So ang giingon sa pangarap mga kaistorya dinhi sa Wikipedia gihapon atong tan-awon. So giingon din mga kaistorya no ang pangarap ay maaring tumukoy sa layunin or panaginip. So mao gani si kalainan mga kaistorya no ang kining pangarap ug pangako. So mo na murag na misinterpret sa pagsabot ning uban nato mga kaigsuonan nga mga Pilipino kung unsay pagsulti ay ni Bongbong Marcos ang iya ding giingon pangarap mga kaistorya. Pero base sa nasabtan sa uban gihimo nilang pangako. Mo na nga ang sa kadaghanan sa mga matag Pilipino nasagmuyo no or nalain gyud sa atong presidente tungod kay na misinterpret sila mga kaistorya. So doon na sa kay video nga ihatag niyo kaninyo mga kaistorya. Then hasta si kanhi President Tatay Digong inikuan gi siya, di murag di wa siya mosulti og pangarap kundi murag ni sad ni promise siya mga kaistorya. So nako ihatag nga video mga kaistorya ug unsa iyang gisulti no. Mo ning video nga atong ihatag kaninyo mga kaistorya mao ni. Itong mga pulis. But let me go back in time. When I first said I will fight drugs in 6 months, I thought it was like in Davao. When I first said I will fight drugs in 6 months, I thought it was like in Davao.
So mo na giingon ni kanhi presidente no Tatay Digong mga kaistorya. Din iyang giingon no nga in 6 months iyahang pag sugpoon ang drugas mga kaistorya. Apan sa atong nakita mga kaistorya no, medyo wa gid mawagtang ang pagsulti ni Tatay Digong nga wagtangon niya ang drugas sa unom ka bulan mga kaistorya. Gani karon sa paghuman niya mga kaistorya, naagihapon mga kaistorya no. So mo na siya no kalainan sa pangarap o pangako mga kaistorya. Pero karon mga kaistorya nako ihatag usab ninyo nga video tungod kay nagpa report man ang Malacañang nga dunay pagpaubos no sa presyo karon nga umabot nga sunod semana mga kaistorya. So unsa ni nga video mga kaistorya atong tanawon? Inaasahang nabababa pa sa 49 pesos per kilo ang commercial na bigas pagdating ng March 1. Ayon kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., inaasahan na darating na ang bagong stock ng bigas mula sa Vietnam, Myanmar at Cambodia. Nagkaroon na rin umano ng pagpupulong ang DA sa rice importers, traders at retailers kung saan hiniling ng kagawaran na ibaba sa mas resonableng presyo ang bigas. Bukod dito, inaasahan din na bababa ang presyo ng bigas sa world market. Matatanda ang una ng ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na pagtapya sa taripa ng imported rice para mapababa pa ang presyo ng commercial rice. So mo na mga kaistorya no ang giingon nga base sa report karon kunong Marso 1 magsugod ang pagpaubos no sa presyo sa bugas mga kaistorya. So ato nang iampo mga istorya no nga hinaot matuman gina siya no ang kining pagpaubos sa presyo sa bugas karong sugod kuno karong Marso 1. So mao na siya mga kaistorya ang akong gihatag kaninyo kay tungod magud aning isyu mga kaistorya sa kadaghanan nato nga matag Pilipino nasagmuyo gyud sa atong presidente tungod sa iyang pagsulti, pero ang akong gipasabot nyo kaninyo mga kaistorya mao ang unsa gipasabot sa iyang giingon nga pangarap lahi sa giingon nga pangako. Kaya ang pangako mga kaistorya mo na si giingon nga saad sa Bisaya mga kaistorya no or promise nga tumanon gina niya ang mao nga pulong mga kaistorya. Pero sa atong lamang nadunggan nga niingon magid siya nga pangarap niya or pangandoy mga kaistorya. So mao na siya kung napumilain nga mga reaction mga kaistorya or mga mensahe alang sa atong mga kining panghitabo sa atong nasod, mahimo kamo nga mo message sa ako ang Facebook sa Brian Inihaw, Kaistorya TV, ug nasab ko sa YouTube mga kaistorya no, ang Kaistorya TV mga kaistorya. Nya pwede sad mo like, mo subscribe sa ako ang gamay nga channel nga Pure Bisaya mga kaistorya. So dinhi lang tataman mga kaistorya. Salamat.